Ang pulong sa Dios buhi o nagalihok ng gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaghinhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, sa mas naandan, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong tagsatag sa kakalag, pinaagi sa atong pagsugid sa atong mga nabuhat nga sala ning adlaw. Aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili makalihok ang ministry sa Balang Espiritu Santo sa pagtudlo kanato kung naay mga sala na sa atong kalag, busa ang rebound ng atong paggamiton karon nga mao man ni termino nato alang sa pagsugid sa atong mga sala. Ang 1 Juan 1:9 na kanayon sa Binisaya, kung isugid ta ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug magatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Busa ato isugid ang atong mga sala ngadto kaniya. Panalang kanimo higala nga wala pay kaluwasan ang imong buhaton, dili ang sugid sa mga sala, kundili ang imo unang pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Pinagilamang nini nga ikaw maluwas o hatagan ka sa kinabuhing dayon sa Dios, sumala sa iyang saad. Busa sa hilom, magandam tas ng kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namon ning dapita sa makonsapa nga buhi nini nga mong lawas, kini umikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy ug imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa ang plano sa among kinabuhi nagalihok pamanog nga ikaw buot nga kami magapadayon sa pagsibog sunahan sa among Kristohanong kinabuhi, pinagis pagkaon niini sa imong mga pulong. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamaturan, king tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, atong mga silingan, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Giabi-abi na sa kamong tanan ining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug karong adlaw doon na sad tayo lain nga hilisgutan o topic o dugukan sa atong pagatunan. O kini sa in English ang title nini, The Unfailing Love of God. So ato kining gihuban sa Binisaya, ang way pagkapakyas o paglubad nga gugma sa Dios. Okay, so kung andam ka na, magasugod na. Unas tanan. Ang Dios Espiritu Santo maoray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Ug ang matag magtutuo ni Ginoong Hesukristo, walay mahimo nga mapuslanong Dios ng buhat, gawas lamang sa paggahom kaniya sa Espiritu Santo. Og atong panghinaot nga ikaw nasayod na
kinsa kini nga Dios Espiritu Santo. Now, of course, ang Dios usara apan tulo ka persona. Dios nga Amahan, Dios nga Anak, o Dios Espiritu Santo. Ang Dios Espiritu Santo mo ikatulo nga sakop sa balaang Trinidad. Okay? Agi man lang nagpaglaba sa imong panumduman. Now, ang Grigo nga hugpong sa mga pulong bahin sa gugma sa Dios mao ang he agape tuo theo. He agape tuo theo. Sa in English, the love of God. Og nakuha kining maong mga hugpong sa mga pulong diha sa 1 Juan 2:5. Nga kung tanawon mo kini, ana siya ay ingnutan nawa nga sumpay o sa in English pa missing link. Og nagkayusar gayud kini siya nga may pagkasumpay uban sa 1 Juan 4:19 nga nag-ingon og kita nahigugma tungod kay siya'y unang nahigugma kanato. Sa in English pa, we love because He first loved us. Now, ang dili mapakyas nga gugma sa Dios, unfailing love of God, mao kini ang Yahweh alang sa atong kadasig, sa atong pagkinabuhi, sa kinabuhing espirituhanon. Sa dihang atong madiskubrihan ang gugma sa Dios alang kanato, didto pas kaniadtong wala pay katapusan, nga siya nasayot o nakaila na kanato og pinaagis grasya iya nakitang gisangkapan long before nga wa pa gani kita mutungha, long before buhatan ni Ginoong Jesucristo ang universo, makasudong gyud ta niining mga butanga nga lisod katuuhan. Ang atong tubag ni ining di matukim nga gugma sa Dios, mahimo na kini nga atong gugma ngadto sa Dios. Mao kini matuod nga kadasig nga kinahanglan nga magauban sa aton na unyang pagtuon sa pulong sa Dios sa tuyo nga makatubo o makakabot kita ngadto sa habog o hataas nga dapit sa espirituhanon nga pagkahamtong. Aniya karon ang matulid ng paghubad, corrected translation na kini niining musunod nga teksto sa in English. Because of this, the love of God has been brought to completion with us, so that we may have confidence in the day of judgment, evaluation throne of Christ. Because just as He is, so also we are in this world. 1 John 4:17, corrected translation na kana. Okay? Now, timan-an ta, o hinumduman ta, nga kadto lamang mga magtutuo nga nagapadayon sa pag-metabolize o ingnon tas binisaya paggaling sa pulong sa Dios sa pagtuon, pagkatuon sa gitawag sa in English o post-salvation epistemological rehabilitation, ang makasinati ni ining maong dili mapagkyas nga gugma sa Dios, the unfailing love of God. Una sa tanan, ato ragong hisugutan ang mga kinaiya sa gugma o ang kinaiya sa Dios, the attribute of love and the essence of God as a sort of a review. Okay? Now, ang Diyos gugma. God is love. Ang Biblia nagabutyag, nagapadayag ni ining masubsob og halawong mga kamatuoran. Apan unsa man gyud ang gugma sa Dios, mangutana ka. Nagkasabot og natugkad na ba gyud nimo ang absolute ug ang hingpit nga kinaiya sa Dios ng gugma? Ana ka ba ideya bahin sa kayano o kalalom sa iyong gugma? Kung mangutana ko nimo, unsa may nahimo sa gugma sa Dios diha kanimo? Unsa may epekto? Nakaalinggat o nabati mo ba ang
mga epekto o mga paglihok sa iyong gugma. O tingali imong giangkon ang gugma sa Dios nga usa ka katingalahan. Maybe you consider it as a mystery to you. Bigod nimo. Ang way pagkapakyas nga gugma, unfailing love, mo'y nagahulagway sa Dios. Wa diha ang Dios kung wa diha ang gugma. God does not exist apart from love. Nasabtan lamang nimo siya kung masabtan nimo ang iyang gugma. Sabtan na. Nagatratar lamang siya kanimo, pinagi siya gugma. Ang iyang plano alang kanimo, pinasikat sa iyang gugma. You see? Ang gugma sa Diyos mao ang labing kritikal nga konsepto nga imong ikaatubang sa tibuok mong kinabuhi. Kung masabtan mo ang gugma sa Diyos, masabtan mo usab ang gibasihan sa tuhanong gugma. Kung maangkon mo ang katakos alang sa manindot nga mga relasyon ngadto sa ubang tao. Sa pagdagan sa kasaysayan sa tao, ang gugma sa Dios gipadayag pinagi sa pagtanyag o kaluwasan alang sa tanang katawhan, pinagi sa iyang pagpakigambitay o pagsangkap sa mga magtutuo nining atong panahon karon. Ingon man ang iyang pagbubo o paghuwad, gitawag sa in English og surpassing riches of His grace, ngadto sa mga magtutuo dito na niya sa hangtod sa kahangturan. Ang Episo 2:4 ngadto sa 7 nagkanayon sa in English, but God being rich in mercy, grace, because of His great love with which He loved us, even when we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up with Him, and seated us with Him in the heavenly places, in Christ Jesus, in order that in the ages to come He might show the surpassing riches of His grace in kindness toward us in Christ Jesus. Now, ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios, nagahatag sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo niining gitawag og surpassing riches nga nagapakita, naga-reflect sa grasya sa Dios, nga dili ikatandi ngadtos bisag unsang tawhanong bahandi o kalampusan sa kinabuhi. Dinhi sa atong panahon sa simbahan, church age, kining naasoy nga mga riches nga gisgutan. Nagalakip kini sa dugang pagyod nga mga espirituhanong pagsangkap nga sukad masukad, wa pagyod mahatag sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Ang matag magtutuo, anay kay gayunan sa pagpahimulo sa talagsaon nga espirituhanong kinabuhi, nga giimbento, gisulayan, o gipamatudan, proved sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo atol sa una niyang pag-ani sa kalibutan. Kining naasoy dili kasagaran nga matang sa espirituhanong kinabuhi, wa kini masinati didto sa daang pagigsaad. Ug bisan gani sa umabot pang mga kapanahunan o future dispensation, wala. Sa diha nga usa ka magtutuo mugamit o magkinabuhi nining maong kinabuhing espirituhanon, iyang mahibaya ang Dios. Magkadawat siya lambihan kadagkong mga panalangin, bisan pa dinis panahon, o makasugakod siya sa pag-atubang sa mga gumunhap o pagsulay sa kinabuhi. Ephesians 3:19, nagkanayon kini sa English, and to get to know the love of Christ, which always surpasses academic knowledge, that you may be filled up too with the Holy Spirit, resulting in all the fullness of God, blessing from the source of God. Now, kung ang tao
iyang butangan ang Dios ug mga tawhanong kinaiya o batasan nga ang tinuod wa man gyud siya niana, kini usa ka pagpasipala, that's blasphemous. Mo na gitawag sa English nga humanizing God. Iyang gipakasama ang Dios sa tao. Usa kini ka pagpasipala ra ba? Balikod ko. Nibaw kang ngano? Paminaw. Tungod kay kung buhaton nas tao nani ni fake way Dios. Kasabot ka? Angay tang masayran nga ang Dios ug ang iyang gugma labaw pagayo, infinitely superior kaysa mga tawhanong pagpahimutang ug tawhanong kinaiya ug tawhanong gugma. Isaiah 55:8-9. Ang magtutuo ni Ginoong Jesucristo kinahanglan yung mutangtang sa tanan nga tinawhanong pagbati o pamatasan o kinaiya kung bahin na gani sa gugma sa Dios. Now, timan ni kanunay, nga walay tawhanong pagbati ang Dios. Wala. No human feeling or emotion. Ang iyang gugma, walay pagduha-duha, walay pagkausap-usap, sa English pa, never vacillating, never inconsistent or temperamental. Wala magagad ang iyang gugma sa kaibog, pagpakigsandurot o mga binuhatan sama sa ipakita sa tawhanong gugma. Ang iyang gugma, dili madani, cannot be bribed, dili ma-patronized o ma-influensya ni bisan unsang matang sa tawhanong merito, mga binuhatan o kaangayan. Unsa man nimo pagsabot sa Dios ng gugma nga walay giingon tag sentimentalism o mga objective terms. Unsa man nimo pagsabot? Well, masabtan lang nimo kining maong matang sa gugma sa Dios pinaagi sa kinahanglan tang mga doktrina sa pulong sa Dios nga gipadayag pinaagi sa teaching ministry sa Balang Espiritu Santo. No dinhi atong humanon sa karong adlaw og ito'y padayon kini ugma magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan niining adlaw. Ubani kami sa among pagpadayon paggamit nining imong mga kamaturan. Salamat ng among Bible study through the YouTube kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.